Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Habang buhay, hayop mong tanang mga lalaki. Hayop mo. Dili ba yung magdugay ko ining dapita? Kinala makabiha mi sa Junior dili. Gusto, ugma, mubiha mi sa Junior dili. Naunsa ko. Nahasol sa Ginoo ko karon nga nakakita si Sura ni Jessa. Kinala magkapangay ko pa sa ilo niya. Pero, unsaon man. Dako kay kong sa kang Jessa. Umano karon panahon na nga magkapangay ko pa sa ilo niya. Pero unsaon man. Unsaon. Oh. Hello. Andrew! Ya. Naunsa ka? Ngano nagila ka? Ang outlet na to sa sapatos dito sa San Fernando. Gilungkab. Unsa? Ari-ain taon ko dong. Kay nagkurog pa nga akong kaunoran ng ton karon. Oo, sige, tiya. Muan ako. Relax lang. Ganun ka gilong kabantidahan. Kinala ako ni Pangunan og sulbat. Oh, babae! Minabang! Up! Oh! Panuwi! Ah! Unsa man ka? Ngano milabang mga galit? Sorry. Ha? Sorry, sir. Oh! Ikaw! Uy, ikaw sab. Oh! Ikaw katong dito sa party, Oh, di ba? kuan. Nganong niyam ka din eh? Taga din ka ba eh? Ha? Okay ka lang? Ha? Okay na ko. Sorry nga, hapit ka mabangga ka ganina. Oh, okay lang. Sige, sir. Ato na ko. Oh. Nagdali siya ko. Klaro kayong may kikadukan siya. Sundan ko siya sa hilom. Jessa! Oh. Jessa, hain ka! Jessa! Dong Alex, ay naunsa man ka. Dasapa man ka lagi. Nakita ka bang Jessa nga milakaw ma? Wa rabada. Hi, JR. To asayaya natog. Nganong nangita man ka ni Jessa dong. Wa dinis Jessa. Milakaw ang salbahis. Nagtuma na sab siya siyang gusto. Gilayasan tingali ko sa salbahis? Ha? Hello, Marco. Wa dinis bahis Jessa. Pangitaan niyo siya. Sa terminal. Sa tangang suok din sa atong dapit. Pagdali mo. O kung inyo siyang makitan, pugsa siyang dabalik din sa bahay. Kung magdumili siya, ingna siya, nga dili na siya makita siyang anak. Liyok na mo! Yaya! Yaya! Dada sa kong kwartos, Dunyor! Pagdali! Dong Alex, basig nasayop lang ka sa imong pagtuo dong. Basig doon na lang to'y gipalit si Jessa baya. Bisag doon na pa siya paliton. Milapas pagyapon siya sa kumpalaon, ma. Ang akong gusto nga dili siya magawas din sa bahay kung dili ako ang kauban. Sige dong, moapil na lang kong pangita ni Jessa. Amay pa, kinagsipok na kong oda. Asa mo ka inimutan ko?
Kinala magkapalayo ko ni Alex. Iyo ka na dyan, ma'am. Marco, niasap ka sa lungsod. Pauli na sa inyo, ma'am. Kaya gisapot yung bana. Dali na. Ayaw kong kuniti. Kipapangitan na ko ni Alex sa mga tao. Kinala magkatago ko. Kanang bagong gablihan nga outlet. Anak ko niya butago. Pwede nila. Si Marco, nakita na siya na ako. Kinala magkatago ko. Kisang ka rin opisinang nasudlan ako. Bahala na, mangita ko kataguan. Ay naman ni Sandro. Nagpadung naman ko no siya din his tindahan. Ya, yan ako. Andro, mayo kay niya ka na. Wa may customer kami sa din karon. Ha, tiya? Customer? Wa man. Wa man ko makabantay. May gikuha lang ko kadiyot sa sud. Ug sa pagbalik na ko dinhi, wa may tao. Way customer. Maayo kay niya ka na, Andro. Uy, Mayong adlaw. may nga daw. Mo palit kang sapatos, sir? Tiya, ato bagan ng customer. Pili lang, sir. Maangutan na lang unta ko. Kung wa pa mo makabantay og babae nga taas o buhok. Biso diri. Ikaw, tiya, may nakita ka ba? Wa may misod nga customer din he. Kamo pa lang yung duha ang misod din he. Sorry, pero nakita na ko nga misod din ang asawa sa kong boss. Busa, ayaw ni gilimod. Nakabati ka na sa gisultis na gyaning maong sapatusan. Wa siya makakita customer nga babae nga miso din eh. Dili siya customer. Gipapakita siya sa kong boss. Oh. Ma'am Gisa, kinahanglan mo gawas ka kung nagtago ka man din sa suod, ma'am. Kaya di ka na magkakita sa imong anak kung layasan mo ang imong bana. Gibiyaan niya ang iyang anak. Oo, sir. Maulo, sir. Iyang gibiyahan ang iyang anak. Tinamuntan ko nila pangitaon. Magkalimuan ang iyong amo. Biyaan ang iyang anak. Posible nga mauna ang iyang plano, sir. Sige. Pagitaan siya sa suok ining tindahan. Nakip na sa opisina. Dali. Sunod ako. Dili, may mitabang ni Marco. Sige. Pagitaan niya yung mga gawin. Misod na sila din sa opisina. Tinamuntan ko makita nila din ilawom sa lamisa. Ang ilawom sa lamisa ko. Tanawa. Dili, salbahis. Ma'am! Mga kaniya, ma'am! Salbahis kang tawana ka! Nasuko ka na ako. Hinagtanan ka! Bisit ka! Ayaw kasuko na ko, ma'am. Ang anak, dili may mong biyaan siya inahan. Wa kay labot kung unsay buhaton ko sa akong kinabuhi. Kay dili ta kaila! Niya ka butago sa kuntidahan. Busa, may katungkol kumuhukom sa mahitabo din sa suot. Balika ang imong anak. Ma'am, gusto ba na kang mabuwag si mong anak? Nahibaw ka na ba nga buangon ang imong bana? Tingalig ihaon ini ang imong anak. O ingon man ang imong inahan. Kundi ikaw polisinyo. Nahibaw ka ba na unta? Nga may problema ang imong bana? Imo kinigisod ng problema, ha? Nagluwas-luwas ang kagimo? Hinom! Wa kay katungod ka mo komentaryo sa kinabuhi sa uban! Kawag ko na mo hinungdang pagkinahan. Hoy lalaki! Wa kay katungod ka mo hingan ako bisan unsa! Mauna na ako obserbasyon mo. Busa, di ka sa magkabasol ako. Ma'am, muban ka na mo o dili? Okay. Muuban ko. Pero, hoy lalaki. Hilabtanon kang dako. Wisit ka! Andro! Tiya, Kinsa man tong bayan? wa ka ba rin magkabantay itong babayan na din, eh? Wa. Kalimti na siya. Ang nahitabong kawat din mo hiskutan ta. Ipatawag ta ng trabahante.
Kaya ito ning imbestigahon. Usa man ka? Gusto yung kang mabuang ko, Jessa? Ha? Gusto kang pag-ihaw na kung tanang-taong nga mabilin din isbay? Ha? Mo ba rin gusto mo? Kahit kay kag-ura, imo yung lugito na akong kasukop! Da! Naipaw yung ka nga mubura kay kong pasensya! Pero imo yung kong palaguton, oy! Wa ba ka may baos original nga balaos kami yun? Ha? Ha? Ang asawa musunod yun sa balaos sa bana. Lisod ba yun ang timanan, ha? Nagplano gini kang palayo na ko? Ha? Tinuod! Ha? Mamakak pa ka! Bisag na sakpan at ka! Barugan ang gyapon mo ang imong bagak! Ha? Na! Ay, Dong Andro. Unsa may huna-huna mo? Mituo kas gisultis mga helper. Kinahanglan mo tuon lang ko, tiya. Mas may lang hitabo, ah. Yan hitabo rin karon nga gamay pa kini nga itong outlet ini. Unya, may kidudahan ka na. Doon na. Pero, dili na ako isulti ni mo, tiya. Ako na nagklaroon. Naunsa man ka, oy. Sige naman lang kag panghupaw diha, Andro. Pasidilin ko, tiya. Sige na, biyahe lang ko din eh. Sige. Mag-andam na lang ko panihapon. Sorry, Jessa. Pero di ba bumabiya ka ni Alex? Nga dili na mo ang akong anak. Bisa ko sa oras kong nauna. Ako yun ang mahal sa anak ni Jessa. Ako yun. Pero, unsa ako magkasya sa pagtapang. Nga dili magiging mahimo magpaila ko niya nga mao ang rapist. Sakit usa. Dili lalim nga kulatahon kag bana. Mawingig imong naong ug mabungol kas kasakis tibok mong kalawasan. Pero gahit yung kago. Busa. Pamati. Pamati! Mauni ang mahitabo sa imong inahan ug sa imong anak. Kung layasan ko mo, Jessa. Pamati, ha? Kay dili na ninako balik-balikon. Ipanglubong ko silang buhi kung mo palayo ka nako. Ha? O kung mabuhat na nako, ikaw ang sanan. Alex, gusto na! Gusto na! Dili na ko mulayas! Angay ka kumutuo ni mo, anak Jessa? Nagklaroon kay sa mong naong nga dili ka naganahan ako kay mong bana? Ha? Ha? Alex! Alex, buhiin ako! Marco! Isood na sila. Aray! Aray! Oy! Aray, buhiin ako ninyo. Ayaw ko ninyo gapusa. Jisa, tamagi ko dahil. Gigapos ko nila. Ay, si Junior, ma! Ay, ng bata! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!